Kay, bueno, kay sunan ang atong suwatan po karong pagtagad no. Pinadaakin sa kalalaki nga nagpatago ng sangan nga titong. Kini gimatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Titong. Pinakasawa magiging naghatag na ko problema ba? Wa ko may problema para sa pagkaon nila. Ang akong na problemahan, ang among kaunon kay labihang tapulan na bayhana. Ug kung ano na problema mo ko mga yani, ingon mo ko daan ni ang mga nahitabo. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging gano'n na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyang muli ang ating pagmamahal? Kulatahon tayo noong kadiha. Tingali ikaw may maghilak og popcorn ron. Pastilan ba yan eh? Maundalir ka kaayo mahay. Blood kay magsige, wala kang higda nga magkatakanta niya. Ay, Hindi sas. mo pa nang galimpaso diri sa ako. Sinaw-saw ka ba eh? Ang sabay gusto nimo, ikaw may akong ilang paso diha saog. Tingalik imong pahak mo yung masinaw. Usam kang mapabayhana eh. Unsay na unsa, unsay na unsa? Uy, ikaw ang ko nagbaboy? Aram huwag tang na high blood? Ah, Agay! agay di ay ha. Uy! Wa kay buot. Imo kong pakanon og baboy aron ma-high blood kog samot. Oh, mukirig ko na sa mga tubangan. Ganahan ka na, ha? Gusto di kang mamatay ko, ha? Taka mo lang gawin. Ang gusto, ay, o gusto pa kong matay ka, gituog lang na ako, aram mo na hasol. Sabi ay, gusto giday kang mupatay nako, ha? Warang na siya, ha? Imo rin usbo na akong isulti ba? Na, sa mga taong gawin? Sabaan nimo sige pagag tagaw-taw diha ron. Piti gyud ka na kog balik ron. Wa pa di ko mapiti nga. Ay, hagtok na may nga akong takobs ka diro. Nya gusto ka usbati ka? Ayaw na, Lagi ha. Pagsuka dito aron mga unta. Manghugas sa dito, kay waman tayo magamit ng platong kananan. Aray! Kita na, oy! Ako'y pahugason nimo? Minguni ko! Lagi. Usam daw nga, eh? Kinsa may manghugas sa mga plato? Ako? Onya usa pa may magipaabot ya panghugas na dito. Na yun. Dito! Pag-ugat na dito! Unsa? Ako kagulingon bagong giingnan dahi. Sige titong panghugas na dito. Itay mo yan, oy! Unsay giyaw-yaw nimo diha? Ngano ka? Bangko karon. Naunsa naman sad mo si Pari Mari, uy. Naabot man diri sa amo ang inyong tingog. Ay da ako nagikulata akong bana Mari. Ha? Nga naman. Hanggaw man nagkatakanta ko, iya jud kong gisamok-samok. Di wala nang ko nagkakanta. Matod niya, naghilak ka? Amaw gi kayo, di ba? Purting amawa. Puspusan pabitaw na ko sa Takobs Caldero, da lumping lagi. Ang unit itong? Ang usa Caldero Mari. Laki. Luoy agad di ay ni mo, Mari. Ha? Ang kaldero ba? Bungot si Toy. Ako pre, di na silbi na ko pre. Ako nga, mao'y padre di pamilya, naon ko sa bidag. Sama na best resort, sama na. Di, yun na, magsilbi. Kukatay ka na pre. Pita ako! Sus. Di gini mo yung sobrang pagmahal, pre. Kaya mauna niya itabo na ko ron. Tungkol sa sobrang pagmahal na ko sa asawa, masubrahan na akong pagpangga niya ba? Mauna may abusar. Kay kani adto gud sa bag-o pamikasal. Ako ta na trabaho sa bahay. Kana siya, wa gina ko na palihuka, pre. Oh? Pinangga lagi. Mubangon na nagmukaon. Kaor ko na iya. Nya? Ultimo kuha og toothpick ako. Mayo gani siya rin. Siyari mo, kuha sa iyang. Sayang pro. Biha sa di mo, Lagi pre, maunang di jud maayo nga palaban na nitong pangga to sa awa pre kay mas spoiled man. Spoiled. Mau ba? Mo pre. Sa una,
Sa nanguya pa ko niya ang asawa, ako nagkita nga pwedeng ko gihana. Pero karong na minyo may, pwede naman tapulan na. Mauna nakaingon ko nga, praise the Lord. Nabungkot Richard. Recorded by X Thunder Gaming. Sa ako nga problema sa bahay, si pare Patok ra gyud nga akong kasumbungan. May akong kapahungawan sa akong mga kagulanan ba. Kaya ang tinuod, mahal na ko ako asawa. Pero na problema ko. Mao nga ako lang siyang itumanan sa iyang gusto ba. Itong, dong. Iyay, wala. Itong, Tingog na ang akong message stone. itong, oy. Sa kay suga niya Dong. Magpakaw tinganin na siyang buko-buko ay. Titong! Kabungol ba ni mo? Ay, dili na message stone. Ringing tone na niya. Pakulata ka na ko, Titong! Aday, kaming! Ano, day? Di ba giing nang taka nga manawagan ni ko duol dayon? Kasabot ka? Ayaw na kong pasinggita. Madaod akong vocal cords. Oh, mo ba, day? Tawgon gani ka, dugay kay kamutubag, oy. Pasagiton, pagitan ni mo, oy. Oh, sorry, day, ha? Sa tituyo ni mo, day? Magpahilot ko ni mo. Daan pa yung lagi ko. Old stock naman style, ha? Di, talik ko, be. Uy! Balangkan nguno ka diha. Talikod kay magpahilot, magkaka. Magpahilot bitaw ko, pero dili sa buko-buko. O, sabi day? Sa akong bugan. Ang bayang Titong, ang bugan na nako akong ipahilot. Kay murag sakit. Saan man ko na mabigay ka man sa dudayon. Be. Uy, wa man na magpiang, day. Naon sa day na. Na-dislocate raman na. Ngono kaingon mo ka nga na-dislocate na. Kaya na yun. Murag naglambi, day. Lambi. Guys! Hanggaw ka. Dili na bugan imong gitanaw. Aw, sago day. Dili din ibugan. Nga, bugan mo na. Yung sa man day gitanaw nimo nga naglambi man. Aw, di din na bugan, day. Pakulata ka ha, titunga ka. Sorry, day. Inito sa imong bugan, day. Sa init. Unyag init, unsay problema nimo? Ang liki ko, no? Anong liki? Ayaw sa palabiik daog-daog imong bana, Mari. Uy, kaluoy sa taon, ana. Wa naman na mapurmang uni pari, Titong. Uy, Daan naman ko nang wa mapurma, Mari. sa bago di ay. Ambot, anong tawhan na, Mari? Musurok, kida kong duguan na niya tapulan. Good kay tanan, good. Mao ba? Grabe ka tapulan, Mari. Uy, hay, maluya na lang kong sinugo niya. Naluya kag sinugo? Oh, kay tapulan ka ayo. Di mo lihok og ginatuing nun. O, unsa di imong gusto, Mari? Kanang dili pa Mr. Ingnon. Kana unta, Mari. Kanang automatic na lang ba? Di maghuwat nga ato pang ingnon. Di ba ilalim ning manugo ta? Kutas sad baya. Hala, no? Nay, sama anak karon oh, wa pay linungag. Hay! Titong! Titong! Day! Nakalungag na ka! Wa pa, day. Then, nanlaba pa ko. Hapit naman ni Muhammad. Wasan lang nila ko. Awa, Mari. Mao na siya. Og di na to ingnon, di sad mo lihok. Kapoy kay ba? Oh, kapoy sa di ay naman. Sige, tagmandar, Mari. Namo lang, kapoy. Oy, di gina lalim. Na mo silingan din he, namatay tungod sa pagsigig mandar. Mo nga dili na ko magsigi, di na ko masigig mandar anong tawhana. Tuod no, Mari. Sa ato pa, Mari. Ako, Mari, mukaon na lang ko aning imong gianda, Mari, ha? Dili lang ko maghuwat nga agdahon ni mo usab. Kay basig matutyo kay diya simba ko. Ay, bungot si Toy. Hungry, very hungry, that's what the sings that boy. Oh, nga naman ka diha. Nangluod ka nako. Wa man kay tingog-tingog diha. Wala lagi ko makauyon sa imong gihimo, day ba? Naagot tayo mga bisita. Kumari ni mo. Mauwaw sa taon-taon, eh. Ilom diha titong oy, uwaw sa imong mata, Mauwaw baga ta. imong naong, mauwaw pa ka. Nay naong nimo ay baga pas imong lubot. Karaan naman. Nya karaan. Paita ko taon na ani, eh. Lakaw paliti ko ditong shampoo kay maligo ko. Tiwasan tal to akong ibuhat ako, eh. Paliti sa ko ditong shampoo. Sa mong sempo, ha? Siyempre ka nang mubuha. Agitaw, no?
Lisod ba itong shampoo nga di mabuwa? Ayaw na sigyaw-yaw diha. Palitin ako dito kay maligo na ko. Aw, day. Apili na lang sabon ha. Kay gamay na lang tong sabon. Mangutana na sa kag usa sabon na ron. Ay, ibaw na ko. Usa to sabon na? Ay, unsa ko nung sabon ang akong ipapalit nimo? Unsang sabon na? Unsa man ang sabon ako ipapalit nimo kasagaran? Siyempre, ka na mong buwa. Kabunot sa ito. Ay, Pre. Usar yung sulbada na yung asawa. Punulan kayo, pre. Usa man, pre. Di na mo tumanan. Ang singan? Ay, tumani, bahala na siya. Kunya ko, pasakit-sakit, barong ka, nga, hakuan. Nabunggol ka, ana, sayon ra kay na. Aron di ka masugo ba? Para siya na bubuhat sa iyong mga isugo unta nimo, di ba? Mautuod. O, ingna ko ba kakon? O, di na naman ugo nimo, di ba? Epektibo ka niya kung gisugyot mo. Mapugo sa siyang lihok sa iyang gustong sugoon ka niya. Mapugo sa iyang lihok sa iyang gustong mahitabo. Mayo ka, pre. Ay, asukay lang. Recorded by X Thunder Gaming. Nakita na ko nga sakto ang gitambag ni pare patok na ko. Para dili na mag-anad ako asawa ba. Sige panugo. Mao nga pagkaugma, nangita lang ko pagi kung saon nga masakit ko nga mabungol ko. Ay! Uy, samanto ikaw kusog atong butuha. Murag nasod sa kwarto. Kinuo ko, huwag ka maghigog si Titong. Antuon ako. Titong! Titong, unsa man tong buto? Oh, nagulit kag armas? Nagunsa man ka, maghigog ka! Ha? Ingon ko maghigog ba ka? Ha? Pagtarong ba? Oh, hala! Naunsa man mo dungga, nagdugo lagi na! Ha? Ginoo ko, tana sa ospital. Tadto ta kag ospital. Unsa? Tadto ta kag ospital. Oh, hospital. Ayaw na. Wa ko maunsa. Aksidente ra magbututo akong pusil. Ako rin ko itong gilimpyuhan ta. Ano ba nagtinir maka na pusil? Uy, di makapalit, ana. Ha? Ginoo ko, nabungol. Nabungol ka, Titong. Nabungol ka. Unsa? Naingong ko, nabungol ka. Ha? Nabungol ka? Ano saan ka nabungol, day? Bungol dito, yak. Ikaw may nabungol, dili ako. Kadi ang bote mo. Nagtugyo kong asawa nga nabungol ako, mao nga wa na kayo siya makitsulti na ako. Ug nabantayan po na ako, wa na kayo siya manugo na ako. Pero mao lagi, tungod kay tapulan kayo, imbis ang ngayon ta nga kumbuhaton, dili na lang kay nabungol lagi. Unya, wa na kay manugo na ko asawa. Epektibo sa itong gitulo ni pare patok na ko na, magpabungol-bungol ko. Wala siya kibaw nga. Giptangan ko rag kitsa pa kong dunggan. Aron ingnon nga doon ay dugo nga may aga sa kong dunggan. Apektahan akong dunggan o mao nga nabungol ko. Sir! Sir, naisi special promo, sir, oh. Natay sabon, shampoo, guban pa. Prato rin ini, promo man eh. Sama, sir? Ayaw lang part. Ayaw lang sa part. Ay, unsa na? Ah, Unsa na madam. baligya ni mo, oy? Unsa na baligya niya, Titong? Ha? Unsa na baligya niya? Ay, nalimot ko, bungol man di ka. Unsa na siya, Dong? Special offer, ma'am. Mga sabon panglababa o kanang pangkaligo. Nya natay shampoo. Prato rin ni ma'am nya. Nasa tay sabon. Buy one, take one. Nya, may nang klasiya sa Dong. Oh, maayo kay ma'am. Bisag unsay mo tistingan. Usa ra ka kuskusan ni, bisan unsa nga man sa. Usa ra ka kuskusan ning sabon. Wag tang dayon. Your words. Bibibitis tinga na to, be. Sige. Titong, kuha to akong panty nga na ay mansa. Kaya ato tong suwayan, makuha ba na ng ilang sabon ang mansa ato? Kuha akong pante, kaya akong testingan ng ilang sabon. Ha? Ah. Dong, ikuha na lang ko dito sa akong panty, Dong, be. Nara diha ay, kana akong
Kuha ato kay suwayan akong laba. Sa madam. Batik na. Kuha na ko. Ay na lang. Kanila ako gisalob eh. Kadiyot sa... Yo, what's wrong? Suwayi daw. Ah, Suwayi kay pakaon ta ka nun. Bligyan mo sabon. Pakaon na mo. Suwayi. Suko ka, sir. Oh. Suko, kulata ka? Ha? Gisugur ang kung ma'am, sir mo na ako lang sa giusos yung short. Unsa man kalay? Ha? Ingon na ana yung kakatapulan. Ultimo pagkuha sa mong panty, manugo pa ka? Unya hasta pag yun ang pagkubo sa mong panty, nga gisulob, imo siguro tao na obligyan ng sabon, tupulan na ko ni Makot. kadungog lagi ka na ko. Unsa day? Kadungog man lagi ka. Animal industry kang dako. Sige dong, hubuha akong panty dong. Ikay hubo. Oh. Dali, ako raman tato. Ikaw, Hilom mo dali. dihap? Hilom ha? Hubuha na yun dong. Hello! Sir, wag dyo ko ilabot na ni sir. Dali ma'am, doon lang ko gamay ma'am. Wag dyo ko Suwayi, ilabot na ni sir. suwayi, suwayi! Ay. Suwayi, no? Dali ma'am. Muna ang problema na ko ani ako asawa. Kay ultimo paghubo siyang panty, manuko pag yun. Unya lain pag yung tao. Okay ra unta to, ug ako ang iyang sugoon nga ako yung bana, pero laing tao may iyang sugoon. Kas ka guta gyud ako. Og wa na ko dukla tong nindag sabon, di mo simbat. Saan tanong ako asawa eh? Sobra katapulan. Manugo pag lain tao nga mao'y muhubo siyang panty. May ba tao ni? Bi kuno. Unsa kuno kamoy pasultihon, titong. O, kang kasendo na ito karoon adlaw, Si Goliath. Titong Ate Pres. Tito. Si Titong Ate Pres, kay unsaon nga kanis Titong taon, kanang under siya yung asawa. Adili, under, pinangga niya yung asawa. Ang nga, murag nagdahan na niya yung asawa Ate Pres. Nga di, palihoko niya. Tanang mga, yung asawa, sige lang pirmi siya, sugoon. Iyang gispoiled. Gispoil di Ate Pres. Oo. Nagdahan na niya. O sa kay gayon, doon na maligiyag si pangalan ni Ate Pres, sabon. Niya, gisugo niya si Titong, bungol-bungol man. Si Titong, kayo saon nga kuan man. Di lagi siya pasugo. Karon giingna niya ang katong namaligay sabon. Dong, tinuon nga, makawagtang na kuan niya. O, makawagtang niya akong baligyan. Di, suway yun siya. Tay sabi, Tong, hubuar rin akong panty, Tong. Nga ingo mas Titong sa di ko kadungog siya. Dong, ikaw na ihubos akong panty. Katong na maligya mo yan pa. Di ba nga hubo niya panty? Tapulan lagi kayo. Iyang o tinuod ba nga makawagtang sa buling tong ihang sabon nga ibaligya. Tistingan nila at ipis ba? O, tistingan nila. Yung panty, ang hubuon. Ikaw lang hubo dong, kay parang kuan. Ingos Titong, kadungog Titong. Sige, Rob, hubo ari pagawar. Kadungog di Kadungog, kultahor. Sige, hubuan pa mo, ikay hubo. Hilom lalo na wag yun. Sir, wag ko'y labotan ni sir ha. Wag magyug ko'y labotan ni sir. Sige dong, suway dong. Naghihubo yun niya. Si Lodi, abot. Ano yung paambit? Ano Paambit yung lang, lawa? Aribab. Panultihon 26. Nasa hubo panti di ba? Panultihon 26. Uy, nakasuway ba kong gulyat? Siya mo na hubo na. Gulit ko Bible. Uy, Sige. panultihon. Bitaw no. Laki ginag. Gulit ko Bible. Uy, ginoo. Uy, mauna. Ano? Onya. Balik ta. May panultihon tabi. Panultihon 26, versikulo 14 nga res 15. Ang tapulan nga nagligid-ligid sa higdaanan sama sa pultahan nga nag-abli-abli diha sa iyang diha sa bisagra ni ini. Okay? Anong pultahan ba niya? Abre dig siyang panaw, dera kutob. Verse 15, may mga tao nga naghinubra ang pagkatapunan, bisan gani ang paghungit sa ilang pagkaon. O tinuod gid ay no? Kay katugan ni toothpick, tinuod gid ay no? Siya hatang toothpick, may gilig. Oo. O yun yung toothpick at ipres, tapulan yung kay Behana. Pantuna gyud na kasi nga sa cinder. Tito. Si Titong. Pantuna ginatitong kay tanawa unsa may sangputanan ana ron ultimo ang paghubo siyang underwear manugo pa siyang tao
pantuna gina kay taon ug naay mga bata sa inyo niya madanas pagkadako ingon ana di gyud maayo nga ehemplo kay ang asawa ug buto na unaon siya mao'y model sa iyang mga anak. Ikaw ultimo ganing paghugas og plato imo tanan tukdukdukon pakagtakob sa kardero pantuna gyud na kay ug mao na magdahan gawat ang gubot inyong pamilya o tanawa ron di na sugamak nga namligag sabon mo ni pahubuon sa panty pantuna na ha disiplinahan na imong asawa isakto tong tambag sa imong bana pero ay sa imong kupare pero sa nalahap naman hinuon kay naabot ang panty apan og balik ta lahi ko tinuon ate pres no Nga? kita mga babae mangyud ta Oh? lahi ko ka to partner mo mutangtang no ikaw di ate pres Ikat kay ko, Babdo. lahi gid pa minon Nga naman, Bob? lahi Ganahan ka nga hubuan, ikay hubuan. pero katong dunay rape nga nahitabo Oo. pag abot sa barangay hall nakatawa ang kapitan Tay. niingon ang kuan babae ginip ko ikaw lalaki tinuon yung rape ng bayana ingon ang lalaki rape dito ka ginawa ko ngit-ngit sa manihobos ang seminabri sa kong sipir no balik ta pero kato ako may gibuan Nya, ikaw. grabe kayo kung dialog Ngisa ka? Dialog. ang saon na ni mo Ay! magkundag tao salamat ako na ganit sila manon Kung ako ay puzzle, Tihon.